Dakong impluwensya ang iglesia alang sa pagbansay sa espirituhanon nga kahimtang sa tanan nga mga kaigsuonan. Hinungdan nga ang Latabon Seventh-day Adventist Church malipayong gisaulog ang ika-48 nga anibersaryo kauban ang mga kanhing miyembro ug mga bisita nga nahimong kabahin sa pagtubo ug pag-uswag niini. Malipayong gisaulog sa mga kaigsuonan sa Latabon Seventh-day Adventist Church ang unang adlawng igpapahulay niining bulan sa Mayo tungod sa kalampusan sa usa ka semanang pampadasig ni Pastor Edwin Gulfan kauban ang paghuman sa pagpanindot sa iglesia sa Latabon. Ang tumo og tuyo ni programa aning gitawag og Revival and Reformation. Tungod kay aduna kami mga kaigsuonan nga kaniadto nangaluya o nangawala sa pag-alagad. Ug mao nang namugna kini tungod kay mingsaad sila nga once maugban na kining among iglesia nga ginatukod, mubalik sila sa pag-alagad. Muna nga wala magdumili o wala magdaduha ang nag-sponsor ani nga church nga ilang gi-invite si Pastor Gulfan aron mahimo ang usa ka revival aron ang atong makaigsunan mubalik ngadto sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Inisyatibo kini sa pamilya Bardago, din atol nini nga bulana ang ilang pagbisita dinhi sa Pinas ug nakahimo sila sa paghiusa isip hugpong kapamilyahan dinhi sa mao nga iglesia. Gikan ko dinhi sa Latabon unya sa diha nga mipanaw ko sa lain-lain nga lugar. So ako mahinumduman ang Latabon dako kay kog utang kabubutuan sa Ginoo nga iya kong gipanalanginan. So kini bunga kini og papasalamat sa Ginoo mo nang nanimbasog ko nga mutabang sa iglesia sa pagtukod sa iglesia. Gitambungan ang mao nga pagselebrar sa Zamboanga Peninsula Mission President Pastor Arnold Sumbilon, mga direktor ug Pastor Pat Caberte ang kanhing dugay nga church pastor or district pastor sa mao nga distrito. Gihimo nila ang ilang reunion nga Spiritual Revival and Reformation, which is open for the public alang sa evangelistic outreach. So it's a family activity nga dili lamang alang sa kabibo nga ingontas social ug material ra nga kabibo, kundi espirituhanong katuyuan. Muna ako ipadasig sa ubang pamilya, if you ever think of holding family reunions in the future, consider the example of the Bargado family na nagtigom sila for spiritual purpose. Dili lamang sa ilang kaugaling pamilya, kundi lakip sa ilang kasilinganan ug ang pabarug sa bantayog sa kamatuoran mao ang ilang pag-renovate sa iglesia nga nindot na kayong tan-awon karon ingon na contribution sa daghang mga sakop sa pamilya. Dakong pagpasalamat ang nabati sa mga katigulangan sa iglesia tungod ang dugay ng handom ug pag-ampo sa pagpanindot sa iglesia ug mga programa sa pagpadasig sa mga kaigsuonan ilang nakaplagan. Tanang mga butang adunay sinugdanan ug matag gambalay sa Dios adunay kasaysayan. Diin nagapahinumdom nga siya buhi ug gamhanan sa kanunay. Sandra Day Batubalunos alang sa MISPA. Live News and Commentary.